Guys, mangabot taron guys. At ito sekarang tubod guys. Yan. Dugan na tengok kapangabot diri guys. Wa na gidalan diri. At ito sa karaang tubod sa tunggo. May tawag na mo diri guys. Diri may mga lo sa una. May karaang lunangan diha nawala na. Karaang tubod. At ito guys sa karaang tubod. Ang tubod ta. Wa lagi dalan diri guys. Ang mga anan nabungkak wa na bulit na. Ano? Mangabo ta guys sa karaang tubod. Yan. Sige kagayanan diri. Basta makita nag-uhong diri guys. Uhong, sa English uhong. Uhong. Dia guys, dia itubod sa una. Diri. Duha lang nang pabilin diri guys. Ayun. Tubod. Yan ang tubod. Tubod guys, oh. Ay kabo. Ano ta mga bo dia guys. Guys, tap sa ta guys ha, mga bo ta.